Maayong adlaw mga higala, kini inyong paboritong reporter naghatag og kinabuhing update gikan diri sa Baybayon sa Padada, Digos City. Apan kini dili ordinaryong balita kay ang among gi-report karon kay balita sa kalipay ug banding. Karong adlaw mga higala, nagbanding ang among pamilya uban ang among higalang pamilya. Makita nato sa likod ang malinawon nga dagat. Hini nga balod o mga tao nga nagdagandagan sa baybayon. Nagdagandagan kay di man nimo makita kung naglangoy. Ang kahimtang sa panahon kay hayag og presko. Murag perfect timing gyud ni para magtapok ang pamilya. Sumala sa atong obserbasyon, daghang katawa ang nadungog, ambot og nadungog bapod na ninyo. Pamatian lang na ninyo, ayaw na kog labda. Daghang tao ang makuha, lisudsad, og daghang memories ang natukod karong adlaw. Ang mga tao nagchika-chika, ang mga bata nagduwa sa balas, ilalom, lain pod nasa ibabaw ang balas. Og ako, ania nagtrabaho ko no. Aron i-update ako ang kinabuhi sa mga chismosa. Sama nimo. Gikan dire sa Baybayon sa Padada, kini inyong lingkod, nagbalita nga ang tinuod nga bahandi dili kwarta, kundi ang oras nga magkauban ang pamilya og higala. Padayon sa paghimo og memories, kay ang panahon murag balod moagira pero ang banding magpabilin. Hangtod sa sunod nga coverage, mga higala. Bow. Bye.